Ikatulong Juan Kapitulo 2. Ingon siya, minahal kong mga anak. Ingon siya tatan. Naghandom siya nato nga kita mahimo nga maayo ang atong panglawas. Tanaw na to ni. Kay anak man ta sa Dios, naghandom ang Dios niini. Ikatulong Juan versikulo 2. Namoy Biblia diha, basahan na ninyo. O kung wala, sa kung nang-giingon sa unahan, isulat lang yun siguro. Pinaagi sa inyong mga bulpin, papel, inyong gitapad karon sa inyong mga nahimutangan. Ato ning basahon ang libro ni gisulat ni Juan, mga kapaglaom. Aron mailhan nato ang mga anak sa Dios. Niya dinhi. Hinigugma, gipanghinaot ko nga magamauswagon unta ikaw sa tanang butang o nga maayo ka sa panglawas. Maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Ang pag-ingon sa balaang kasulatan, mga kapaglaom, nga muuswag ang atong maayong panglawas, pinaagi sa atong pag-amping. Like pagkaon. Tatanahon. Atong tanahon ang mga anak sa Ginoo. Deuteronomio. Anamoy ideya diha pag-ukab sa libro sa Deuteronomio. Basahon na to ni. Kapitulo 14. Mga bersikulo 2 man to ganina, bersikulo 3. Ingon siya din Bersikulo 3. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga mahugaw. Ug atong anak, mga kapaglaom, imagine ka, ug atong anak, dili gyud nato tugutan nga mukaon og yuta. Kay hibalo gyud ta basta yuta gani, hugaw gyud na. No? Di ba? Kana lang ganing bata nga di manghunaw ni kaon, badlungon ginas ginikanan. Kay ingnon man nas ginikanan hugawan. Unya kinirabang hugawan, dili pasudlon sa langit. No? Ato basahon na. Tanawon ginato. Kay lisod ni, og di ni nato mabasa. Pinadayag. 21. Versikulo 27. Ato ning basahon. Aron nato gining masayran. Ay daghan din ni sa gisultis Biblia nga makahatag natog paglaom sa atong kinabuhi. Alang sa mga anak sa Dios ni, katong mga anak nga kini ang atong giila nga atong mga anak, di gina nato tugutan nga magkaon og hugaw. Di nato tugutan nga magkaon di manghinaw, di nato tugutan nga magkaon lang anang mga linabay. Ingon sa Libros Pinadayag 21:27, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. But pasabot og hugaw ang tao di nakasulod. Langit. Ang mga pangutana nga moabot sa atong hunahuna, naay ba day hugaw? Atong basahon Biblia na bay hugaw. Sundin ninyo Genesis kapitulo murag mag-extend na putag nga tag dispensa nga mag-extend tag pipila ka mga gutlo, mga kapaglaom, tungod kay ubay-ubay po ni atong gihisgutan karon nga gabi. Medyo murag nawala ta sa kuan kaganina, pila ka mga gutlo. Panato ni siyang ipadayon karon. Genesis sa iyahang kapitulo 7. Sundin ninyo mga kapaglaom. 7 versikulo 2. Unsa may gisulti dinhi sa libro nga gisulti dinhi Genesis kapitulo 7:2. Sa tanan nga mga mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito, ang laki og ang iyahang bayi, og sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha
laki og ang iyang bay. Duha ka klaseng mananap mga kapaglaom. Naihugaw, napoy limpyo. Ang problema lang, kay pag-ingon din sa Henesis nga naay hugaw, naay limpyo, ang mga katawhan, pipila na to ka mga higala, nagtudlo o nawa na isugo. Ikatuha, nagtudlo nga hinlo na. Ang Biblia kay sentido kumon man yung nagsultis tinuod. Di man na mausab, matod pa Salmista David, 89 versikulo 34, og unsay migula sa akong mga ngabil, di na ako ilisdan pa. Pag ingon niya hugaw, awa, gin makalimpyo anak kay hugaw man. Muna nga, og atong pamalandungan sa makadaghan, mahimo nga kanabang walay kapuslanan ang atong pag-angkon nga kita mao ang tinuod nga relihiyon. Ngano man nga wa may kapuslanan, wa naman nato gitudlo ang hugaw ug ang limpyo. Ingon si Ginoong Hesus, mailhan nimo ang kahoy pinaagis iyahang bunga. Ngano man nga itudlo bagida ini. Atong basahon na pod ang libro sa Ezekiel. Atong paspasagamay kay medyo mura og gigukod tas panahon. Ezekiel 44 versikulo 23, mga kapaglaom. Sundin na ninyo kay aron atong mahibaluan ang mahitungod ni anang mao nga kapitulo bersikulo sa Biblia. Ato gina siyang hisgutan mga kapaglaom musugutag sa dili kay aron atong mahibaluan kining gitawag lintunganay sa kamatuoran. Dinhi man ta magsibo sa lintunganay sa kamatuoran. O dili nato ni tukion mahimo ning lintunganay nga way kamatuoran. Di ba? Sayon ra kay ang pag-analisis nato, mahimo ni siyang lintunganay nga walay kamatuoran sa panahon nga di nato ni siya tukion mga kapaglaom. Ezekiel, kung nana diha libro ni Ezekiel 44 versikulo sa mga versikulo ani 23. Ito ning basahon. 44:23 nagingon. Og tudluan nila ang akong katawhan. Patudluan man lagi. Unya, ang uban ni tudlo nga hinlo na. Ingon siya, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan, sa balaan og sa nahugawan, og ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw og sa malinis. Naay kalainan ang mahugaw og malinis. Naay pangutanan ingon, unsay kalainan sa mahugaw og malinis? Ang tubag mga kapaglaom sa bilyako nga tao, ang kalainan kay ang hugaw-hugaw, ang linis-linis. Munay kalainan. Apan atong tan-awon karon unsa ang kalainan mga kapaglaom. Aron atong masayran gyud. Naba di kalainan, napupuy hugaw. Atong tanawon. Basta sa ako nang gikaingon kaganina, ato lang gikasubo sa ato nga mga tigpaminawan nga mag-extend yung tag pipila ka mga gutlo. Kay aron ato gining masabtan nga ang mga anak sa Dios, kung ikaw anak na sa Dios, iya kang gitagaan og pagkaon nga dili hugaw. Dili sa katugutan nga magkaon kag lapok. No? Patudluan man. Ani adin he. Levitico. Maingon ang uban nga, oy dahan tugon man na. Nya kanang pinadayag 21, 27. Daan din ang tugon bag-o na.
Nya di man pasudlon dito mo na nga ang daan tugon gisultihan tang daan aron di ta mahugaw. Oh, sayon ra kayo na ato sabton 11. Levitico 11:29. Okay niya. Og kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo. Hugaw man. Sa taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta, nga mukamang sa ibabaw sa yuta, ang milo, og ang ilaga, og ang halo, ingon sa ilang matang. Pag ingon ganig ingon sa ilang matang, na sila kapariha. Wa palang gimensyon aning bersikulo ha. Gilain nga bersikulo. Niya. Bersikulo 30. Og ang tuko, og ang banghitaw, og ang taluto, og ang tabili, og ang kamilyon. Na ay mga matang. Ato kunong tan-aon, og unsay ipakaon sa Ginoo nato. Adto na putas Deuteronomio. Ay murag mao ni pinaka kuan nga bersikulo sa Biblia nga atong gihisgutan kaganina. Deuteronomio 14. Ato gyud tan-awon dinhi og nganong niingon siya nga naay mga matang ang mga mananap nga hugaw. Apan wa pa lang na-mention ha. Aton basahon. 14 sa Deuteronomio. 14 arita magsugod sa 4. Kay ingon man siya nga dili ka magkaon bisan unsa nga hugaw. Ato tan-awon ang bersikulo 4. Kini mao ang mga mananap nga pagakanon ninyo. Aw, kanindot no. Yatang gisultihan kay ingon mas isikil patudloan. Amo ni kanon nato. Kay anak man tas Ginoo. Ingon siya dinhi. Mao kini ang mananap nga pagkanon ninyo. Ang baka, ang karnero, ug ang kanding. Giklaro gyud. Ang serbo, bersikulo 5, ug ang korso, ug ang lagsaw, ug ang oso, unicornio, ug ang baka nga ihalas, ug ang kanding nga ihalas. Kalainan, bersikulo 6, tanawon to kalainan. Og ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko. Giklaro man yun. Giunsam kuko, gibahin. Ingon siya dinhi nabahin ang kuko nga pikas sa duha. Og ang nagausap sa kinaon sa taliwala sa mga mananap kana pagakanon ninyo. Baka mga kapaglaom pag makapahit nagsagbot usapon. Timanin niyo ha. Ang kabaw pag kaunag sagbot usapon. Pero ang mga talignis ug ngipon mga kapaglaom, kitang tao kay kuan man ta, tupong man tag ngipon, usap gyud ta. Kanang mga talignis ug ngipon, ilala ng tunlon nga di mausap. Basta talignis og ngipon. Iro, may paibukog kay usapon mas iro, pero kanang uban dili na usapon niya. Hab-hab ang kaon ana. Padayon ta. Bersikulo 6. Taliwala sa mamunap. Bersikulo 7, bisan pa ni ana kini dili ninyo pagkakanon niadtong mga nagapangusap sa kinaon og sa mga adunay kuko nga pikas, kamilyo, ang libre, usap ni kinaon, og ang koniho, kay nagapangusap sa kinaon sila apan dili pikas ang kuko, nga mahugaw kini alang kaninyo. Unsa may dili pikas ang kuko? Kabayo. Usap sa kinaon, usap, pero dili pikas ang kuko. Napoy pikas ang kuko niya, dili sad mo usap sa kinaon. Bersikulo 8. Og ang baboy kay pikas ang kuko, apan wala magpangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Og sa unod nila niini dili kamo magkaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay.
giklaro gyud dinhi sa Biblia mga kapaglaom. Moingon ang uban, oy daan tugon man na. Pag-abot ni Kristo gilansang na sa krus. Iyan na nang gipakamatian. Mo na sayop nga hunahuna. Kay sa buhat kapitulo 10, ang gipakamatian ni Kristo iyang gihulagway sa mga mananap ang mga tao nga nahugawan. Nganong nahugawan tungod kay nagkinabuhi o nagbatasan sa malaway. Busa si Kristo nagpakita sa pananaon ngadto ni Pedro aron makuha ang barrier nga nagaulang sa Hudiyo ug Hintil. Human ni ana sumala sa 28 nagingon nga 28 sa buhat niingon ang Dios nag-ingon nako nga di na nako nganlan og hugaw ang tao. Oh, klaro kayo eh. Muna nga kung atong tutukan mga kapaglaom niini nga gabi sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. O kung ikaw nag-ila na nga ikaw anak sa Dios, siguruha dawat ang marka nga gihatag sa Dios adlaw nga ipapahulay. O kung ikaw nag-ila na nga ikaw mahimo ng anak sa Dios, tumana ang sugo sa Dios kay maunay anak nga buutan matinumanon sa sugo sa amahan. Ug kung ikaw nag-ila nga ikaw anak na sa Dios, ang Ginoong Dios dili mo tugot nga magkaon kag hugaw. Busa ampingan ang atong lawas. Ano man? Isaiah 66 bersikulo 15 paingon sa 17, di gyud magmahay ang tao mga kapaglaom tungod kay sa pagbalik sa atong Ginoo adto na didto ang katapusan. Ang gahi dili na gahi, sunog man gyud. Kanang gahi karon, ang gahi ba pasabton? Gahi tudloan, dili na magahi na ng panahon na. Ano man, sunogo na sa Ginoo. Na nga tibuok nga kalibutan o sa mga pagtuon sumala sa sinsya mga kapaglaom ang baboy dunay kagaw. Kagaw gitawag siya trichina larva. May gabi ingadto ni Jennifer Encarnacion nga nagatan-aw sa atong programa karon nga gabi. Makita nato ato recognize ang ato nga mga higala nga nagasunod nining atong programa. Kung atong makita sila karon sa ato monitor mga kapaglaom kay medyo nawala ta kaganina, ato nang i-recognize sila pinagi sa atong pagtan-aw kanila. Jennifer, nagpabilin si Jennifer Encarnacion sa pakiguban kanato. Kaganina dabay ang ato nga mga higala nga nagasunod sa ato nga programa. Matod pa sa sinsya mga kapaglaom, ang kagaw nga naa sa baboy gitawag siya trichina larva. O imong susihon ang tibuok nga kalibutan sa mga grocery na may mga baligya nga mga gatas sa kanding, gatas baka, na ay mga fresh milk, mga gatas nga ginabaligya atong mapalit. Makita na nato pero di ka kakita gatas sa baboy. Matod pas pagtuon nga og imo nang kanon imnon ang gatas sa baboy makahatag nagsakit sa tao kanang gitawag sakit nga sanla. Muna nga ingon ang Ginoo di pasudlon sa langit ang mga hugaw. Taong mga hugaw. Unsa may ilang batasan sa mga taong hugaw? Matod pas pinadayag kapitulo 21-27, nagbatasan sila sa malaway. Ingon ang Dios hugaw, ingon pug limpyo. Dili na siya dili na siya sakto kay may tag kita naghimo sa mga mananap kay moingon tag limpyo na. Makabuo ta. Ang Dios may naghimo, ingon ang Dios nga dili ra bagyod
mailisdan ang mga pulong may gula siyang baba. Unya kita ray magbuot-buot og ilis. Ingon sa libro sa Pinadayag, nagsulti man pod nga og imong kuhaan ang pulong, kuhaan kag bahin dito sa langit. Unya og imong dugangan po kastigo nimo sa dinhi sa yuta, porting lisura ana. Muna nga ang subayo nato kanirang naa sa Biblia. Ang mabasa lang, pag mabasa hugaw gyud na. Pag mabasa limpyo kay ipakaon, limpyo gyud na. Ano ato masupakon? Pag mabasa adlaw ipapahulay Sabado gyud na. Pag dili mabasa nga adlaw Domingo ipapahulay ung tisimba, dili gyud na siya mabasa. Oh? Nya ato nang buot-buotan nga mao na siya kay atong gisaulog ang panahon sa paggabanhaw ni Kristo. Sayop na nanahuna nga naman kita ray magbuot. O ari ka sa paghimo sa pangadji, pangadji ba? Pagingon nga Ama namo nga nakas mga langit, pagdaygo na imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang pagbuot sa Dios dinhi sa yuta ug diha sa langit matuman. Apan ang subo kay usahay ang atong pagbuot mo'y matuman. Ingon ang Dios hugaw, pagbuot man nato limpyo na, hakaon. Nya, makadupa ta, makabalibad ta. Pag moingon na ang Dios nga pamatyon niya. Isaya 66, pamatyon man gyud niya, sunugon man gyud niya. Pinaagis kalayo, unya pamatyon pinaagis siyang espada, tungod siyang kasuko, kay ang tao nagpabilin sa pagkaon sa mga mahugaw nga mga pagkaon nga gitudlo sa Dios matagusa. Higala igsoon ning gabi ato ng pamalandungan sa atong kinabuhi. Ikaw ug ako nagakinahanglan kaluwasan. Ikaw ug ako nagakinahanglan nga ang Dios malipay sa atong buhaton. Sure gid ko ana. Atong himuon sa atong kinabuhi nga atong pangayoon sa Ginoo nga iyatang tabangan nga ang atong mahimo ikahimuot sa iyang atubangan. Kay kun maglitok taan ang pag-ampo nga nagaingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, unya kitay magbuot, dili na lang ta mulitok ni ana higala igsoon. Nganuman, usa ka dakong bakak ang atong gihimo. Ingon si San Juan, kung ang tao muila siya siyang kaugalingon, nga siya walay sala, iyan ang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Pait na, kung ang atong naging kaugalingon, atong limbungan, atong unayon sa pag-ilad ang atong kaugalingon, mo na'y pinakalisod, higala igsoon. Busan ini gabi atong pumalandungan, ikaw ug ako, naata karon sa kahimtang nga dili kini ang haruhay. Buot na ko ipasabot kung naglisod ang tao karon ang pipila sa financial, naglisod ang tao karon sa atong mga materials nga gikinahanglan, hibalui higala igsoon ang atong espirituhanon nga kahimtang lisod usab. Nganong moingon kong lisod tungod kay daghan tao nga nag-ila sa Ginoo karon panahon na, apan ingon si Ginoong Hesus, pag dili ka mo bantay og sugo, bisag nakaila pa ka kanako, mahimo kang bakakon ug wa nimong kamatuoran. Ato nang bantayan sa atong kinabuhi, higala igsoon. O kung ikaw ug ako naa na sa panahon sa husto nga pag-alagad sa atong Ginoo, apan sa impluwensya sa kalibutan na limbungan ta tungod sa mga kahilayan, tungod sa mga butang nga atong nakita nga makatagbaw sa atong pagbati tawhanon, higala igsoon, doon na pa'y panahon nga imo nang biyaan. Balik sa atong Ginoo, balik sa pag-alagad sa atong Ginoo, sa husto nga pag-alagad, kay ang Ginoo naghulat kanimo kanako. Ato ng pamalandungan sa atong kinabuhi. So nini gabi, kung naman tayo igong oras, tayo igong panahon, ang pipila ka magutlo ato ning gamiton alang sa atong pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang gihatag kanato ang malampuson
nga kahigayonan sa pagpahat sa mayong balita pinaagi nini nga kahanginan. Ato sa pasalamatan ang tanan nato nga mga kaigalaan, mga kaigsunan nga nagasunod sa atong programa. Diha sa naminaw sa atong mga radio station, nagtan-aw sa atong mga Facebook live, atong pasalamatan ang atong nga mahigala. Kay kung wala kamo, wala usab ako. So salamat sa inyong pagpakiguban og salamat usab sa kinatibuk-ang puwersa sa Seventh-day Adventist nga naghatag kanatong higayon nga makahimo kita sa pagsibya sa atong prinsipyo ug baruganan pinaagi sa pagpangulo sa atong pinalanggang presidente diha sa atong konferensya kapag laom Pastor Charles Nugra o giabagan sa ato ang communication director kapag laom Pastor Lilord Arangis og maingon usab sa atong mabtikon nga station manager kapag laom Efren Ortiga og sa atong production manager kapag laom Pastor Ron Gilaran og sa ato nga mga media missionaries og sa atong technical department nga naga unong nato nining pipila ka mga gutlo nga atong gipahat ang mayong balita ngadto sa mga higala diha sa ilang tagsa ka mga puluyanan. Atong ginapasalamatan ang ilahang panahon nga gigugol usab alang sa pakiguban ni ining orasa. Nining taknaas gabihon mga kapaglaom, ako mong gidapit sa pagpakiguban alang sa atong pagampo. Magampo kita nining gabi. Dios nga magagagahom, salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Salamat sa mga mensahe nga among gisawan, among gihangyo ikaw Ginoo. Nga kadto makahatag namo dakong paglaom sa among kinabuhi. Aduna pay panahon sa pagkahimong bag-o. Panahon sa pagkahimong limpyo. Dili kami mahinlo o Dios kung wala ikaw mutabang kanamo. Busa ang pipila usab mga higayon among mahisgutan unsaon ang paghatag kalimpyo sa among kinabuhi. Nga kini imong ikahimuot pinagis imong kabubuton amo kanang lauman Ginoo. Nga amo usab kanang masaw-an sa pipila ka mga adlaw dinhi sa kahanginan. Panalangin ni imong tanan nga mga anak tibok naong sayuta nini nga gabi. Ihatag ang mayong panglawas. Proteksyon kami sa tanang panahon sa among kinabuhi. Bisan asa kami dapit na hiluna karon. Among pagpamahulay uban ni kami hantod sa kabuntagon. Ang pipila kanamo magapadayon sa pagbiyahe. Proteksyon kami dihas mga kadalanan. Ginoo among giampo nining taknaa sa gabion. Kon ang among pagtuo nagaanam kini sa pagkaluya. Among gihangyo ikaw nga imong ihatag ug ipadala ang gahom sa balaang espiritu aron sa pagdasig kanamo pinaagi sa pagpamalandong sa mga mensahe nga mohatod kanamo ngadto sa pagdaog unya sa kinabuhi nga walay katapusan samtang kami imong pagakuhaon inigbalik nimo. Lauman namo ang kining tanan mo gihangyo dawaton og pasaylo among mga sala amo kining gipangayo pinaagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. So ana kita igong panahon sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa dinhi sa EWR kini inyong nga alagad Evangelist Rusty Daguhoy mosulting moingon samtang ang tawo mohilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom dalaygon ang Dios maayong gabi Pilipinas. Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mobalik kini ang DYAM FM ang imong Adventist World Radio.